Maayong adlaw kaning tanan. Ano sab kita kining inyong atuang programa sa TV Apolya Punto Argumento gipanguluhan ug gipangunahan sa Lay Catholic Apologist International. RJ Seno inyong igsuon sa pagtuong Katoliko uban ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron na panagisugod sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. So natay tawag ining tagaan og reaksyon mga higalag mga igsuon kay kita nako unsa ba gyud sila kining tigtudlo may tungod sa Biblia or tawag ining murag mga artista. So gusto nako tagaan og kaning reaksyon ang ilahang tawag ini mga punto kaning ilahang tawag ini nga video kay para maklaro nato maklaro pud sa mga igsoon natong mga Katoliko kung unsa gyud ang katuang gitawag og pagtuo nya. Syempre makita nato nga ang ilahang tawag ini nga pagtulunan isang ilahang ginabirahan ang ilahang ginatira isang katuang tawag ini mga ribultog mga larawan ambot sa unsa sa mga ribultog mga larawan sa ila mo ni sala sa ilaha nya. Ikaduha, kisa mo nagtudlo nila nga ang mga Katoliko nagsimbag mga ribulto, nagsimbag mga larawan. So para dita magtawag ining magdugay, so ato ning pamation ning tawag ining usa sa mga artista nila. Nya kumpiyansa ta, dito mo kumpiyansa ning mga tawahan na kay basig madala ta silang pagka-artista. So ato ning usa-usahon ning pagtubag ning ilahang tawag ining mga punto. 2024 karon, la ko'y pangutanan nimo. Tinuod ba ginang Ginoo imong gilagaran karon? Yes, sakto kayo. Kining Ginoo ug Dios nga gialagaran sa simbahang Katolika, tinuod gyud ni ngano man kay mao man ni ang gitudlo nga Dios sa balaang kasulatan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. And at the same time, ningon ang simbahang Katolika, now this is the Catholic faith, we worship one God in the Trinity and the Trinity in unity. So wala mi laing giila nga Dios. Nya, so nga pangutana og tawag ining tinuod ba nga Dios ang amuang gituohan? Yes, ang problema kanang inyo. Kanang inyong Diyos. Abi ninyo nga no, tungod sa hinungdan nakagawas mo sa iglesia gitukod sa Dios mismo. So but pasabot nagtuo og nag-ilam og laing Dios gawas sa Dios nga nagtukod og iglesia nga mo nang gipasakupan sa mga Katoliko karon. Ug basin sa kas mga nalimpungan ni Satanas. Ang katuntawag anang manilimbong nga gigamit biya sa yawa mutungha sa gitawag og umaabot ng mga panahon. San Mateo kapitulo 24 bersikulo 4 ug 5 nya 24. Kining mga tawahanan nagbitbit ni ngalang Hesus. San Mateo kapitulo 7 bersikulo 21 hangtod sa gitawag og 23. Unya kabalo mi nga mas una biyang simbang Katoliko kontra sa inyo ha. So ang katong mga manlimbong mga bot nya ilaron tong tawag anang nauna nga gitawag pundok nya kamo na naron. Kay ulahiman mo. Di ba? Okay. Karon ako'y mga bersikulo nga pagbasahon para nimo. Roma 1 bersikulo 23 nagaingon. Imbes himayaon nila ang Dios nga walay kamatayon, mo na hinoy himaya nila ang mga larawan nga gibuhat sama sa dagway sa tawo, o sa mga langgam, o sa mga mananap, o sa mga hayop nga nagkamang. Tungod niini, gipasagdan na lang sila sa Dios diha sa malaway nga tinguha sa ilang kasing-kasing, o gibuhat nila ngadto sa usag-usa ang salawayong mga butang. Gipulihan nilang bakak ang kamatuoran mahitungod sa Dios, ug mao'y ilang gisimba o gialagaran ang binuhat sa Dios imbes ang magbubuhat nga mauuntay angay daygon hangtod sa kahangturan. Okay. Pagka nindot yung pagkabasa, usa man nasuko ba ni or tawag ining kwan, nasuko ni or nangasaba. So, gibasa niya ang Roma kapitulo 1 bersikulo 21 hangtod sa gitawag og 23. Refer man na sa mga Romanong pagano, dili man na refer sa Romano Katoliko. Nya at the same time kanang mga larawan na gisgutan din na San Pablo, refer man na sa mga Diyos-Diyos sa mga Romanong pagano, like Saturno, like Diana, mo man ilang mga Diyos-Diyos kanadto kanang larawan o ribulto na Jupiter, ribulto sa gitawag og mga emperador. Wala man nag-refer dito sa gitawag og imahen sa mga santos. Mabitaw kung sabton gid ninyo, labi na kining naa sa video na to karon, kung sabton gid ninyo ang tawag ining giingon ni San Pablo, giilisan nila ang Dios imbis ilagaran nila ang tinuod nga Dios, ilang giilisan og bakak nga Dios. Imbis alagaran nila ang kamatuoran, ilang giilisan og kining gitawag og bakak. Nanuman kay 1 Corinto kapitulo 8 bersikulo 4, ang Dios nagrepresentar man kanang mga butang nga dili tinuod. So question, kini ba mga ribulto sa simbahang Katolika nagrepresentar ba butang di tinuod? Dili. Nanuman kay kini mga ribulto na simbahang Katolika nagrepresentar ni og tinuod. So ambot pasawot dili ni gitawag og Dios. Ikaduha nga tawag ining punto. Again ha, balik-balik ko na mo na ha. Ang tawag ining pagtuo sa simbahang Katolika, now this is the Catholic faith, we worship one God.
Usa lang ka Dios ang amo ang gitawag o gituuhan o gisimba. O kung pasangin lang namin ninyo nga nagsimba mi anang mga larawan nga amo ang Dios para maigo mi anang Roma kapitulo 1 bersikulo 21 hangtod sa 23 butang-butang na. So delikado kay maimpierno biya mo ana. Kay di ba ang mga tawo tibutang-butang 1 Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 dili makasulod sa kagarian sa langit. Klaro na kay igsoon, bisan dili na ko i-explain. Karon na po ko'y lain nga bersikulo nga pagabasahon para ninyo. Buhat 17 bersikulo 29 nagaingon. Ugay mga anak naman kita sa Dios, paminaw igsuon. Kay klaro na kay bisan dili na ko explain. Buhat 17 bersikulo 29, ugay mga anak naman kita sa Dios, dili nato hunaon nga ang Dios sama sa dagway sa larawan nga bulawan o plata o bato nga gikulit pinaagi sa kahanas sa tawo. Wala na isipa sa Dios ang panahon sa iyang pagkaignorante. Apan karon gisugo niya ang tanan sa paghinulsol. Nya kinsa man pinagtudlo po ninyo nga ang Katoliko gipakasama namo ang Dios diya sa larawan. Diferensyado. Why pagtulunan ang Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana nga ang Dios namo gipakasama namo sa larawan. Ngano man kay again ang among Dios ang giila naa sa langit wa mipilit diya sa ribulto. Pero ngano naa man may mga ribulto tungod kay ang mga gilarawanan ana na ay koneksyon sa Dios ug na ay koneksyon kang Ginoong Jesucristo. So tama ang inyong tawag anang gibasa pero gibiniltuldon ninyong sabot ang nakasulat. Ang gipunting ni San Pablo ana nga gitawag og panahon sa buhat kapitulo 17 refer na didto sa gitawag og mga pagano, refer dito sa mga Dios wa na sa nagunahuna sa ribulto sa mga santos. Gani bisan gani sa Hebrew kapitulo 10 gisgutan niya tong imahen o ribulto sa gitawag og mga kerubin. So buti pasabot si San Pablo kabalo mo distinguish unsay butang balaan ug dili balaan. Katong butang balaan wa man niya gisaway. Same ani mao mga butanga, same ani mga ribultuha. Ang iyang gisaway kadtong gitawag og mga Dios nga naman kay pagtag Dios manggod kanang mao mga butanga giilang Dios. So man ang giingon San Pablo din nga tawag ang gipakasama nila sa larawan. Katawa man ta nagpakasama sa Dios sa ato ang gitawag mga ribulto. Ngano man kabalo man ta mo distinguish unsay gitawag og ribulto ug unsay tinuod nga Dios. Kung ba ito mag-ampo mi at ako kinang balik-balikon, amahan na mo, nakasalangit. Di kita maingon na amahan na mo, may pilit ka ng larawan. Dili na ako explain igsoon, klaro na kayo. The word of God says, Ayaw na gyud i-explain kay mas mosamot pagkadako gyud na imuhang tawag anang sala ay gagakutlo-kutlo kag tawag anang sita sa Biblia, wa gyud kagsabot. Ay mga anak naman kita sa Dios, dili nato una-unaon nga ang dagway sa Dios sama sa gikulit nga larawan nga sama sa bulawan, plata o bato. Nga kinsa man pinag-ingon nimo nga anak ka sa Dios? Pastor ninyo nagtudlo sa inyo? Kato si tawag inang si Tebes nga nagtudlo sa inyo anak mo sa Dios. Unsa may connection ni Tebes sa tawag ining kang Kristo? Naabay siya connection kang Kristo? Naabay tawag ini nagsugo niya nga magtudlo siya ni anang moong gitawag mga butanga og apil pug ka? Dili ba sumala sa balang kasulatan ang mga babae pahilumon? Disgrasya. Igsuon. Ilha pag-ayo kung kinsa gayon ang tinuod nga Ginoo. Ay hagber na kailan ang mga Katoliko. Mabito gina-profess gyud namo na permente sa mga kredo. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa nga tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. O mo ginamo ang tawag inang gina-profess. Ug kaila mi ana, yang problema man gud sa inyo ha, kay kanang inyohang Dios nga inyo ang giila, inyohang tawag anang ipakaon sa mua ayaw. Ay nang ipakaon sa mua kay kanang inyong Dios di man tinuod nga Dios. Kanang Dios nga inyong gituuhan, mo anang Dios nga nakagupitensya sa tinuod nga Dios. Kano man kay nagtukod mo inyong kaugalingong sekta, nagtukod mo inyong kaugalingong kabakakan, kanya ipatuon niyo sa mga tao nga kamoy tinuod. Nya wala may otoridad nga motudlo ana ngano man kay sulpot lang man mo. Fake man mo. Nakay po nga verse igsoon o kani siya igsoon mo ni siya ang tinuod nga Dios. Tinuod gyud nga Dios igsoon nga gipasabot sa Bible. The word of God says in the book of John 4 verse 24. Ang Dios espiritu ug kadto magsimba kaniya, kinahanglan magsimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Nya gibuhat na ninyo. Nga tawag ining magsimba sa iya ha, pinaagi sa tawag ining espiritu ug kamatuoran. Kanang inyong gibuhat nga magkumbo-kumbo, magsayo-sayo, magtumba-tumba, magkirig-kirig, daan na sa Biblia. Wala na sa Biblia. Dili ingon-an ang pagsimba sa mga apostol. Dili ingon-an ang pagsimba sa unang gitawag og mga Kristiyanos. So kanang inyong gibuhat is buluhaton man na or tawag anang giimbento man na sa mga sulpot nga kigupitensya sa tawag ining iglesyang gitukod sa Ginoong Jesucristo. So di ba? Oh, sige continue na to.
Nawangutan ako. Na ba espiritu nga makita? Wala. When we say spirit, dili na siya makita igsoon. So, klaro na kayo. So tama bitaw. Tama nga ang espiritu dili bitaw gitawag og makita, pero hinumduman nato nga ang Ginoong si Kristo nat nahimong tao. Kinahimo man siyang tao, nakita siya. Kay nakita man siya, nya nagtudlo siya magsimba ka sa espiritu kamaton. So ang ambot pasabot, simbahon nato ang tinuod nga Dios nga di nato ihambing sa gitawag og mga butang. Oh, so mo na kami mga Katoliko na ami aning gitawag og mga larawan na tungod na sa tinuod nga Dios. Dili tungod kay mao ni ang amo ang giila nga Dios. Okay. Hallelujah! Hallelujah! Isun ga-mention ko mga verses diha. Ikaw na bahala mo pakli sa imong Bible ana ug i-meditate pag-ayo para dili ka mabutahan ni Satanas, okay? Wala gyud nas balaan kasulatan nga kung magbasa ka, mag-meditate ka nya para pagkahuman imuha pamalandungan nga tama ba na imong gibasa o dili. Inumduman nato, madama, inumduman nato na ay responsable nga gisugo ang Dios nga tawag ining magtudlo mahitungod sa iyahang gitawag og pulong ug kanang maong mga tawhan na mga pari wa mo'y labot. So, pag kami magbasa bigbala ang kasulatan, magbasa mi sa Biblia, gawas ka nami meditation, naapoy mo tudlo namo. Kaya para sigurado gyud nga dili mi mahiwi. Kaya kung mahiwi mo, magsabot-sabot mo inyuhang tawag ining kaugalingon sumala sa gitawag na kasulat sa balang kasulatan basig maigo mo atong Ginoo San Pedro. Kay kining mao mga tawhana gituis nila ang tawag ining mga nakasulat nga mo ay magdala kanila, magbitbit kanila ngadto sa ilang kaugalingon kalaglagan. Di ba? Kung kamo may nagtuis sa balaang gitawag og kasulatan, mo na mga higalag mga igsoon. Nga Katoliko, bantay-bantay mo aning moong gitawag og mga tawhana kay kining moong mga tawhana kusog kini mga linla. Panggamiton ang tawag ining mga butang, gamiton pang Biblia aron ta ilaron. So mo na magbantay-bantay ta kay delikado kung ang atong kalag maadto-adto nila ngano man kay mga tawhana nagsige saad-saad og tawag ining kaluwasan mura pug tawag ining Kristo. Magsaad og kaluwasan. Pero ang problema, nanabay na luwas nila. So, kato lang una, so manang magbantay ta sa ato ang tawag ining palibot, magbantay ta sa pagtuo kay ang yawa. Naghulat ra na anus atan la, gitawag og atukbon. Dili lang na kutob, Ave Maria, Viva Cristo Rey.